You guys, what's up? Dulong tag duty no. Karon closer to schedule. Gabaklay ta karon. Tipara ta kay medyo silaw man. Yeah, mo ni view dire. Kira ba? Dulong tag Dunkin. Mo ni view dire sa tong neighborhood, guys. No. Init siya, guys, pero bugnaw ang hangin. Pero manghikap si mong naong ba? Una nga ato ang datingan karon is jacket. Hindi kaya. View diri oh. Kutaan niya na. Martin's Barbecue. Anything's been similar. Yeah. Musta naman mo diya, guys? Kung maka-video tas Dunkin, guys, ako ipakita sa inyo kung sa ako ang trabaho dito, no? Kasi mga galawa na to dito. Ano yung mga baklay, guys, kila adlaw yung padulong kung trabahoan mga 3 to 5 minutes kung magbaklay, guys. Abot na ako sa Dunkin. Enter sa akong likod, guys. Hotel na siya, hotel. Kana dira, kanang dako kayo, guys. Kuha na siya, guys. Apartment na siya. O ni view diri sa kung trabahoan. Ay jamba juice diri, guys. Diri oh, jamba juice. Nakita niyo. Diri akong work, guys, oh. Dunkin, abot na ko. Akong work, guys, oh. Dunkin Donuts, abot na ko. Okay, bye-bye sa excuse me, sorry. Abot na ko, guys, bye-bye sa medium iced coffee with caramel and sugar. There you go. You're welcome.
Small ice macchiato, 2 sugar, oat milk. Thank you. You're welcome. Small hot chocolate. Start now, break it down. Yeah, hugas na. Kami ang baho guys. Chill lang muli guys. Ako nga, akong get ko sa trip. Mukhang itong gamit guys. Gabi yung mga pugasan. Nirato mo nito tungko. Gawas niya la size. Check mo na sa mga 4:30 na daw. Banlawan rin ato ni siyang sanitize kanyo sa mga mo po ninyo bihaba ng machine zero kay speaker no sa kayo minsan na guys marinig mo na hey Shelby, I wanted you to know that I'm making a video for myself there. Is that okay for you? Do you have? Yeah. Yeah. Okay. No Thank worries. you. Sincere po guys. Yeah. Lang ito naman yung pagkita ng pasukan. Kasi na yun.
gisingot kayo ko. Kung nakita niyo gisingot ko sa tugnaw dire kay ipaandar man ko nilang titir. Okay? Yeah. You sure? Yes. Okay. Fine. You're good. Yeah, I know, but hey, I don't want to waste your hours. Man. Oh, okay. Alright. Yo, what's up, mga lahat? Basura. Yeah. Tutam kuyog ka sa downside. Out downside tawag na. Basta. Uli ang kuyog. Labay kasi na may green grass. Oh. Yeah! Now we're going to see the rats. There's the basura, guys. Akong ilabay. Okay, babay sa ilabay sa na ako ni. Balik na ako, guys. Sulod. Hindi na. Yeah. And you, what's up? Uli na ko, no? Baktas na ko, guys. Uli na ta. Nani ang kulagway diri, guys, basta gabi sinsya na kayo kung medyo kurog, ha, sa akong ginhinga mag-stabilizer ito cellphone. Hotel rin siya, guys. So hotel yeah, baktas sa kagabion. Baktas na mga 3 to 5 minutes na sa uli. Mustan mo diha. Tawgan ako, mahal eh. Tawgan ako, guys. Martin's Barbecue, guys. Oh, Martin's Barbecue. Puros barbecue, ginabaligyan nila diha ba? Sulay may pangaon niya, guys. Puhon. Nawag sa kuha. Silpon, guys. Tawagan ako siya. Yo, what's up? Paulit na ko, mahal. Say hi to my viewers, mahal. Oh, diba, guys? Duty man na siya ron. Baktas ko, guys. Kabugnagon. Aham kung tubangan eh. Naang lang ako, bro. Apil ka. Luto, sudan, mahal? Wala, katugya ko. Unsa? Unsa may gilutuan mo? Wag luto? Ha? Wala. Yusa di kini mo. I love you di kayo. Pit na ko abot na ko diri si Martin. Sige. Oh, bye. I love you. Kita ra diha. Ngit-ngit kay diri, guys, basta maggabiin na. Kay kuan naman god, gabiin naman god. Mo nang ngit-ngit. Yung mo kita na ko, guys. Bye sa
dito na lang tayo magkita guys. Nagsaka na ako. Ha? Yeah. Now kayo. Mahal. Kanal, gintao eh. Busy kami ganyan eh. Buntag. Pagsulot ko lang ginako. Patang tao, linya. Kana noon. So, na duty na po na siya. Ay, wala luto. Wala. Kaya nag-bread ra ko, guys. Ako ani, so kung kaunon. Pagluto na mag-egg there ra. Mahog tang itiri ginaog egg. Yeah. Yan guys. Dahil lang ako tapos. Saman. Magbasa. Okay, kung saan. Unyar kong babay basaw sa nag. Kauna kong tinapay. Pagluto, pansit, ugma pohon. Luto na kong pansit. Pansit ko, ano maguti pansit dia? Naa, tumingol. Umbihon dong lutoon. Ha? Okay. Guys, salamat sa inyong pagtanaw guys. Please like, share, and subscribe. Amping mong tanan diya guys. Kaya mag-amping sa midere. God bless ka na ron tanan, no? Bye-bye!